Subay sa ika-39 ka tuig nga EDSA People Power Revolution, duha ka mga kagamhanang lokal sa dakbayan sa Sugbo ang mideklarar nga way klase ugmang adlawa Pebrero 25. Sa post sa iyang social media page, gipahibaw ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga walay face-to-face classes sa tanang public schools ugmang adlawa gawas lang sa Talisay City College ug sa mga private schools. Hinuon gitugyan sa mayor ang katungod sa mga tagduma sa mga tunghaan kung suspensohon ba ang ilang face-to-face classes. Samtang karon lang yung hapon, gipahibaw sa kagamhanan sa dakbayan sa Mandawi nga kansilado usab ang face-to-face classes sa tanang klase ugmang adlawa Pebrero 25, mapribado man o pampubliko, aron pagsaulog sa kasumaran sa makasaysayanong EDSA People Power Revolution niadtong 1986. Samtang ipahibaw sa Catholic Educational Association of the Philippines, CONSIAP, nga gilangkuban sa 1,526 ka mga Catholic school sa nagkalain-laing dapit sa nasod nga suspendido ang ilang klase sa Martes, Pebrero 25. Sa ilang social media page, ilang ipasabot nga gitumong kini aron halingon pagbalik ang diwa sa EDSA People Power Revolution nga nakapaila sa nasod ug nakapadayag sa sakripisyo sa nasod aron makabot ang kalinaw batok sa dugoon nga paagi. Subay niini gipahibaw na sa nagkalain-laing Katolikong tunghaan sa Sugbo ang pagsuspenso sa klase karong Pebrero 25.